ug anaay daghang milagro. Adunay mga masakiton nga wala nay tambal nangaayo. Sa usa ka gamayng panimalay sa Valencia, Spain niadtong 1350, natawo ang usa ka bata nga adunay kalinaw ug kainit sa iyang panlantaw, si Vicente Ferrer. Bisan gamay pa siya, makita na nimo nga lahi kayud siya. Samtang ang uban nga mga bata nagdula sa kalsada, si Vicente magpabilin sa balay, magampo, magbasa sa kasulatan, o magtan-aw sa langit. Murag nangutana sa Ginoo, unsa imong gusto nga buhaton nako, Ginoo? Sa pagdako na niya, misulod siya sa Order of Preachers, ang mga Dominikano. Dito mas nisidnak pa ang iyang gugma ni Kristo. Dili lang siya estudyante. Siya usa ka kalag nga gipangitag gayud ang kabubuton sa Ginoo. Magpuasa siya, maganto siya, musakripisyo bisan walay makakita. Adlaw-adlaw iyang ipaubos ang iyang kaugalingon para mas mutubo ang gugma niya sa Ginoo. Apan misulod ang usa ka dakong pagsulay sa kinabuhi ni Vicente. Na-ospital siya tungod sa grabe nga sakit. Ang uban ganahan na nga mo surrender, pero si Vicente nagpabilin nga nagampo. Human sa daghang gabi nga puno sa luha o pakigbisog, misulod diha kaniya ang usa ka bisyon, usa ka kahayag. Nakita niya sa Kristo uban ang mga santos ug miingon, ayaw kahadlok Vicente. Aduna ko'y misyon para nimo. Padayon sa pag-awhang sa katawhan sa paghinulsol ug pagbalik kanako. Og pagmata niya, lahi na ang iyang kasing-kasing. Murag na ay kusog nga dili iya, kusog gikan sa Ginoo. Nya na nga adlaw mibangon siya sa hidaanan ug misugod siya dakong misyon. Usa ka misyon nga modala og kahayag sa kadagatan, sa kasaypanan ug kangitngit sa kalibutan. Miadto siya lain-lain nasod sa Spain, France, Italy, Germany. Usahay maglakaw lamang, usahay gutom, usahay walay kapuy-an, pero wala gayud siya mohunong sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Ang iyang tingog bisan walay mikropono, makadungog ang daghang katawhan. Ang mga tawo nga tig-a ang kasing-kasing mutaob, ang mga mamumuo mobalik sa pagtuo, ang mga pamilya nga nagkaaway mag-uli, ug anaay daghang milagro. Adunay mga masakiton nga wala nay tambal nangaayo. Adunay patay nga gidala sa iyang atubangan na banhaw. Adunay mga bata nga nagantos na ulian. Bisan dili niya sinultihan, ang mga tao sa syudad makasabot sa iyang giwali. Murag gihimo siyang buhing Pentecost. Wala niya ipanghambog ang iyang kaugalingon. Permi niyang isulti, dili ako ang nakahimo niini, kudili si Kristo nga naggamit kanako. Namatay si San Vicente Ferrer niadtong April 5, 1419 sa Venice, France. Human sa taas nga tuig sa pagwali o pagpanawagan sa mga tao sa paghinulsol, bisan tigulang o masakiton, nagpadayon siya sa pag-alagad hangtod sa katapusan niyang gininhawa. Tungod sa daghang milagro o kabaguhan nga iyang gidala sa simbahan, gikanonize siya ni Pope Calixtus III niadtong 1455. Ang iyang kontribusyon sa mga tao mao ang pagdasig sa paghinulsol, pagbalik sa Ginoo o paglaom sa Espiritu Santo. Hangtod karon gitawag siya nga anghel sa Apokalipsis ug nagpadayon siyang inspirasyon sa mga Katoliko sa tibuok kalibutan. Unsa may sekreto niya? Simple ra, gugma ni Kristo. Gugma nga walay limitasyon, gugma nga willing mo sakripisyo o gugma sa pagpaubos. Ug para nato karon unsa may mensahe dinhi kanato ang kinabuhi ni San Vicente. Una, ang kinabuhi sa Kristohanon tinuod dili hayahay. Ang gugma sa Ginoo kasagaran moabot kanato pinaagi sa pag-antos, pagpugong sa kaugalingon o pag-ampo. Ikaduha, ang Ginoong buhi muhilak ko ba nato, mutabang, muhikap,
ug magpadala og milagro dinhi kanato. Usahay dili sa porma nga atong gipaabot, pero kanunay sa panahon nga sakto. Ug ang ikatulo, kita tanan mahimong gamiton sa Ginoo. Dili lamang ang pari, dili lamang ang madre, dili lamang ang santo. Bisan ikaw nga naminaw, inahan, amahan, trabahante, pwede ka mahimong kahayag sa imong panimalay, komunidad o sa simbahan, pinaagi sa kabubuton sa atong Ginoo.